Ako ako'y mura ko gigitik kung anino noon. Ako nila magpapa, Ako mo nagibabantay ning mangga noon. Hidagang ko nung kawatan. Biya, Pero sige na lang. Tumingaw man. Gamay magbunga ni mangga hapon, Siguro na ato, siguro no, kay ingo man sila si papag mama nga. Na ato ko nung panguha ba. Gamay bunga. Pamino na ko. Karong tingbunga sa kungkuan. Mag-alkansi dyan ko, ani. Ito, naupaw. Gamay na kinahabilin. Pili ka sa pikas, no? Napapaka ni kuan ako ang tigpuan, Ginagawa mo. Uy! Nga naman? Sakpan na ka, sakpan juga. Sakpan? Sakpan? Nasakpan juga na ko. Nga? Nagunsa? Nga. Kaganahangan pa nga na mangga. O nga, dili ko pwedeng magkaganahan ng mangga. Kibaw na ko na. Ang mga babae, no, once nga muhangad og mangga, kana sila kakanunon og mangga. Kaya ang babae, paminaw. Ikaw ba, paminaw. Wag, kibaw. Ako'y pinakagahi. Rimoy, ako'y gitahasan mga magbantay aning mangga. Ayaw og pag-istorya. Kay, ibton ko nang mo niya, ihapak sa antang. Wag, kibaw. Kibaw na ko anang mga atik-atik anang mga babae, no? Magsaka-saka o maghangad-hangad aning mangga. Gangad-hangad na, malipat ang magbantay. Kuha. Hoy, kibaw baka? Gagmay pa kinagbunga. Daghan na kinangawat dire. Mapit nagabantay bitaw ko. Paghangad-hangad na ginako. Nahalos na hawan-hawan gyud. Pwede pa naghanag mga siguro bayan, no? Kay kasagaras mga babae, mo'y kusog mo kaon og mangga nya kawatan. Mga babae? Sure ka, dili ka mga lalaki ka, ha? Niva. Yan, nasakpan man tika. Dadong ti kag barangay. Barangay dayon? Sige, ano ka barangay? Gara. Hindi ko ko na yung kuan. Nasakpan man tika. Nasakpan ko rin mga igor. Mas maayo ani. Nasakpan man tika. Para di tika mabarangay. Ano man? Para ma-absuelto na kaskaso. Sige. May paimo ko tagag 500. 500? 500? Gusto ka 500? Yes. Sige, try. 500. 1,000. 1,500. 2,000. Kana. Ano man? Paano kagibaw? Pati naman karaa. Naghangad-hangad ako na pasanginan din ko ni mo. Mga na kang ang mga babae pas mga hangad-hangad mga paano kagibaw, ha? Kagibaw, pakit unti ka, ha? Asa man to ako ang kuan dire? Pakit unti ka sa akong ID, ha? Kita ka na. Nya. Karon nakabasa naman jud ka sa panganggit. Unsa man jud ikasulti nimo? Ma'am? Ma'am sa imong mata, Ika na tag-iya, ma'am. Ikaw unsa man ka dire? Ika na tag-iingon sa akong ginikanan nga. Kanang si Madam Manilin. Naram din na. Madam oy. Nasimiyat man ko. Dali. Sunod, ha? Usa ni buka imong ba. Mangunta na sa kadaan, di ka patagag pamasangil. Hasos diba? Dili kitay koyog sa barangay. Ikay ako ipaparangay. Ayaw na, ma'am. Harassment man ang imuha. Maluwi. Di ko maluwi tara. Barangay ta.